Hello guys, so for today's video day guys, kay naata diri sa New City Hall sa Tagum City. So dugay-dugay na ni siya nga video guys. So karon pa na ako nalugaran og upload kay kabulon na mo tapulan kay ko gyud mag-upload or mag-edit gamay. So ang purpose diri guys is kato ni siya ang nag-renew og change address sa kuang business permit sa kuang gamayng tindahan. So naa ko diri asa sulod kay nangutana ko unsay unang himuon or unsay mga processing or mga pamaagi. So naa diri sa opisina sa business licensure, no. Room ni siya sa kwarto ni siya para lang sa mga business license. So kuan man gud guys, dili basta-basta nga pag adto nimo didto adto ka didto may istorya ka nga maura na kay ngano naa pa kay mga table nga agian kay dili na ingon nga diretso lang ka. So i-guide na may mo guide na sa ilaha nga dira ka and then ato na po ka dito sa next table. So ingana ka Hasol guys, no, kung bisag mag-renew na lang ta sa ato ang permit so, business permit and license. Nakita ninyo na City Mayor Office mao na siya, wala na nako nabasa tanan. So mo ni siya ang dagoy sa kuan nagkuha og business permit. So nagpila na ko dihana kay akong papel nahatag na dito sa table. So pag mahatag nato dito ang atong mga requirements kibali, so kailangan natong maglingkod unya maghulat. So ingana mi kadaghan guys, pero at least dili kayo dugay kay murag paspas man pod ang ilahang lihok and then abdik sila kay maka-cater. So diri ako nagkuan sa table 4. So dira ako naghulat kay si ma'am ang mutawag sa akwa unya inig human. So mao ni akong mga papel guys. So nahuman-human na ni siya and then pagkahuman-ani kailangan pa na kumuadto sa treasurer's office. So naa ko diri sa sulod sa treasurer's office din sa Tagum City Hall. Kay pag gikan nato dito sa business permit nga kuan nga room, diri na punta sa room sa treasurer's office kay kailangan nato tong bayaran ang katong gi-compute dito gikan sa pikas kwarto ganina kay ingana na siya guys, no, ingana ang process ani basta magkuha ta og permit. So gikan ta dito sa business license na kwarto ganina adto na pud diri sa treasurers kay magbayad ta kay kato sila dito ganina guys atong gigikanan mao to sila ang total kibali sila ang mag-interview sa imuha and then totalo na nila and then isulat na nila dito kung pila ang imo bayaran then adto dayon diri sa treasurer's office para mabayaran. So inig mahuman ta og bayad diri sa treasurer's office guys dili pa ta diha na human kay naana pud tay linyahan kay para sa atuang katong plate katong murag lata ba plate nga lata or kanang sa atuang mugawas na ang atuang katong sticker kay ang katong lata 5 years naman ang invalid naman to siya sa 5 years naman to siya bago ma-expire. So ang kibali ang ihatag nila sa atua or atong kuhaon katulad ng sticker kay na nakakuha naman dito nakalinya na to dito sa lata no nga 5 years siya ma-expire and then kada tuig ang ihatag na sa tua is kuha na lang katong sticker and then pag makuha na to tong sticker mao to ipapilit na to dito sa lata and then pag mahurot na to siya mahurot na ang mahuman ang 5 years. So kailangan na po nato makuha og bag-ong plaka. So naabot na po ko din sa 3rd floor sa City Mayor's Office ni siya kay human na ta dito sa Treasurer's Office. Pag mahuman na ta dito sa Treasurer's Office kailangan na po nato moadto diri sa 3rd floor mao ni siyang opisina ni Mayor. So and then naglingkod lang ko diha kay ang akong papel ako nang nahatag diha sa mga naga-cater. So pag mahatag na nimo ang imong papel kailangan na pud nimong maghulat. So palingkuron lang ka kay ug mahuman na tawagon lang na nila ang imong pangalan. So and then lingkod-lingkod, dulat-hulat, tanaw sa palibot. So mauna na siya guys. So wala pa gitawag ang akong pangalan, maunang nagalingkod pa ko diri. So ingani ang mga proseso guys, no, pag magkuha mo og business license. So nakagawas na dito guys, na nato diri sa ubos. So ang ato na lang kailangan ani ang katong sticker na lang. Kay human na dito sa 3rd floor, human na sa atong tuyo. So human na ko sa akong tuyo diri guys. Bye-bye. Thank you.